O sa kada human sa fiesta, mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall, gipaubos sa kinalit nga drug test. Dula sa 200 ka makawani sa City Accounting, City Budget, City Planning, City Administrator, City Treasurer's Office o HRMD ang napaubos sa kinalit nga drug test. Lakip sa nagpag-drug test ang 7 ka makawani sa DILG Lapu-Lapu City. Sa dulan sa 200 ka makawani, 102 din mga regular employees, 43 ka mga casual o 28 ka mga job order personnel. So kanya itong Hulyo 17 na ka mga buhatan sa Lapu-Lapu City Hall ang napad-drug test. Tungkol sa kalingawan, na may ganyo ang uban, na magpabilin din na simulawas for a period of time. So, panitan nagbaatlan mo nga mag-drug test after the fiesta o ubang mga kalingawan, mugawas yun na siya. Prior sa pagsugod na to drug test, ato nang gipasabot. Pasabot na to sila unsay maagi. Kay lahi ra ba ang proseso if found out to be positive kung mag regular employees kay naagyo yung mga due process.